Pre, na ako i-challenge sa imo ha. Unsa man na? Baraha. Baraha? Kaila kag first three? Oh. Oh, sugarol man siguro ka. Tama ra. Oh. Sige. Challenge ako sa imo ha. Mag first three ta, baraha, 3 cards. Kung kinsay mo daog sa to ha, itan ako mo daog. Oh. Kung mo daog ko, musayaw ka, makanta ko. Pero kung mapildi ka, Musayaw ko. musayaw ka. Ako? Ikaw musayaw, pero Oh. ako gyapon makanta. Sige. So mas nindot kung mudaog ka kay para di ka kasayaw. Oo. Ako yung masayaw, ako yung makanta. Sige. Oh. So kung mudaog ko, ikaw masayaw. So makanta ko. Sige, sugdan na to. Sige. Kita maglangay. Dritso ni. Kuha ni. 3 cards lang ni ha, walay daya ni. Press three man. Butang dritso, bundak. Hey, dungan Chris, ta. sige. Bundak, ana. Uy. Piat alas kay Kirking. Imo ha. Utsok City ra, So ride ako, pildi na. Sayaw na. Meron. Sayaw na, sayaw. Dire. Sayaw na, sayaw na. Sayaw na. Ready ang gitara. Naka-ready na daan ang gitara. Nya na kay pakitaon sa kamera ng kuan para kita sa mga kadaghanan diha nga musayaw si kuan nga kuskuson ng gitara, musayaw si Pretata. Sige, larga maestro. Para. Sugdi na, sayaw na. Dahil dawatan na kining nagpungasi kong gugma ning akong kasing karol nga sa kadugay gilumutan na salig ayaw laom ikaw akong yung pangasawon ning gugmang way prino-prino bugtong utlanan ng minteryo. Pakaslan ko ikaw ubos o ibabaw. Ikaw pakaslan ko gayod labinag ako hubog. Matud sa nanay tatay ko swerte ko no ang maasawa ko. Kay ako buutan man gayod kung matulog. Sayaw! Sayawin diha! Pagkanindot na lang. Sa ato unyang pagminyo di gyud inday ikaw mahago. Kay ikaw ako mang panggaon ug panagsarabon ugon. Ang imo unyang trabaho manglaba, mangluto o manglimpyo. Ang ako lang unyang buhaton matulog lang intaw ug mukaon. Pakaslan ko ikaw ubos ug ibabaw. Ikaw pakaslan ko gayod labinag ako hubog. Matud sa nanay tatay ko swerte ko no ang maasawa ko. Kay ako buutan man gayud kung matulog. Birahe pagkaninduta pagkaatsyo. Pakaslan ko ikaw ubos ug ibabaw. Ikaw pakaslan ko gayod labinag ako hubog. Matud sa nanay tatay ko swerte gayud ang maasawa ko. Kay ako buutan man gayod kung matulog. Kay ako buutan man gayod kung matulog. Pagkanindutan yung sayaw pre, apir sabi.
Mao na mga ka-idol, paki-share sa video. Daghang salamat. Bye-bye.